Adlaw maghandos. Dahil sabghog na sa tuwa nga panaguban sa atong tulamanon, mga balak ni Bayro ni Bay Librado. Okay, naglaba itong mga balak maghandos. Puro mga pasiaw kinulisaw. Samtang, initong balak karon maghatag kinig inspirasyon sa atong mga kabataan. Balak na naguluhan. Kabataan, mo'y paglaom ta sa yutang natawhan. Di mo? Pwede maghandos? Ang title di maghandos, Kabataan, may paglaom sa mga ginikanan. Agad na maglangay, ano kinang balak nga naguluhan. Kabataan, may paglaom sa mga ginikanan. Uy, nagbalita minun maghandos. Dara. Itong background. Di ako tapad god. Dara. Yan na. Kabataan, may paglaom sa yuta tang natawhan. Mga kabataan mo'y paglaom sa yuta tang natawhan. Mao kini ang mga pulong ni Dr. Jose Rizal ang bayaning banggiitan. Nga dili kumahimong mahikalimtan, bisan manglabay pa man ang daghang mga katuigan. Mga kabataan, kining maong pulong angay ninyong hinumduman. Aron sa inyong pagtubo ngadto sa unahan, ang mga maayong kaugmaon inyong maaguman ug mahimo kamong inila sa katilingban. Dili lang ang mga pulong ni Dr. Jose Rizal ang inyong hinumduman. Tutuki ug sudungi usab ang inyong mga ginikanan. Gipatay-patay ang lawas sa pagtrabaho adlawng tanan aron sa pag-eskwela kamo makahuman. Mga mapinanggaong ginikanan sa kanunay naningkamot, aron mahayag nga kaugmaon sa mga anak makabot. Gani adlaw gabi ikalawasan na digos sa singot, apan sila in taon wala magbagotbot. Mga kabataan, kamo maoy paglaom sa inyong mga ginikanan, kaysa pag-eskwela sila wala makahuman. Busa kamong mga kabataan maoy ilang gilauman, nga ino makabot ang pangandoy nga ilang nasugdan. Kaniadto ang maayong kaugmaon maoy ilang gihanduraw, gihandom, gihunahuna o gihanduraw sa matag adlaw. Mga pangandoy gihimong inspirasyon aron ang paglaom dili mahanaw, o gipanglantawan ang kahayag daw sama sa haring adlaw. Apan sakalit lang ang maong mga pangandoy na tunas, tungod kay nisama lamang kini sa kastilyo nga hinimo sa balas, nga sa lapyahan sa baybayon nagbuntaog ang kataas, apan sa paghapak sa makusog nga balod kinikalit lamang napapas. Usa nang hinaot ang mga ginikanan kaninyong mga kabataan, nga ang naputol nilang nasugdan inyo kining sumpayan, mao kini ang hangyo nagikan sa ilang mga dughan. Tungod kay kamong mga kabataan, mao ang paglaom sa mga ginikanan. Okay, maghandos, maukadto nga itong mabulukon, matulon-anon, nga balak nga naguluhan. Kabataan, mao ang paglaom sa mga ginikanan. Hindi na sa man maghandos si noon, isulog-sulog ta sa panahon. Imbes background sa balak, ang ato ang patukarin maghandos, balita.
Ganahan to mga sukin tigpaminawan nga to nga balag, mga pasiaw. Alam mo kabalak kay ato ni sagul-sagulon, pasiaw og matulon-anon nga mga balag ato nga idalit ning atong tulumanon. Mga balag ni Bay Ronibay Librado. Okay, kandos, Agos Bon, nang adlaw pag-usap ka natong tanan og daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kinalang inyong alagad. Andos 98 Bay Ronibay. Bye-bye.